Nagkaabot na sa buhatan ni Lapu-Lapu City Lone District Congressman Junard Ahongchan ang 15 anyos nga lalaking grade 10 student nga gikatahong gitabangan og kulata sa duha ka mga minor de edad nga mga lalaki niadtong Lunes sa gabii sa Barangay Paho. Ang 15 anyos nga biktima gikatahong padung mopauli human sa iyang klase alas 7 sa gabii niadtong Lunes. Diyang gisundan siya og gikulata sa duha ka mga lalaking na nag-edad og 14 ug 17 anyos. Nunot sa hitabo, nabuak ang atubangang ngipon sa biktima. Nasama ang iyang baba ug may mga pangus ug bunog usab siya sa nagkadaiyang bahin sa lawas. Sa gihimong pagsubay sa City Social Welfare and Development Office, nasuta nga giplanuhan ang pagkulata sa biktima human mireklamo ang usa ka 15 anyos nga babayeng tinunan sa giingong pagpanghikap niini ngadto kaniya. Ang kasinatian sa mong babayeng tinunan gikatahong gisumbong niya ngadto sa usa sa mga minor de edad nga sospek kinsa miangkon nga giplanuhan nila ang pagpangulata uban sa iyang higala. Ang 15 anyos nga biktima sa iyang bahin mihimakak sa pasangil sa babayeng tinunan. Atol sa pag-atubang sa mga nalambigit nga mga minor de edad, kauban ng ilang mga ginikanan, nasabutan nga dili musangat pa og reklamo ang inahan sa 15 anyos nga lalaking tinunan. Apan misaad usab ang mga ginikanan sa duha ka mga minor de edad nga sospek nga abagahon nila ang mga nagasto sa pagpatambal sa biktima.